Ang sambingay nagtandi sa gingharian sa langit ngadto sa usa ka sitwasyon nga makita sa usa ka kaumahan. Usa ka tawo nagpugas og maayong binhi, apan usa ka kaaway miabot og nagpugas og mga bunglayon taliwala sa trigo. Milabay ang panahon ug sa diha nga ang trigo mitubo namunga, ang mga bunglayon mahimong mailhana. Sa diha ang mga mamumuo sa tag-iya sa yuta mitanyag sa pagsulbad sa dayag nga problema pinaagi sa pag-ikot sa mga bunglayon. Ang galon mihangyo kanila nga dili usa. Dili tungod kay kini dili nila mailhan, kun dili tungod kay tingali mahilakip pagkaibot ang mga trigo. Ang mga gamot na lambigit ug ang tag-iya sa yuta nga balaka pag-ayo mahitungod sa trigo. Gipatin-aw ni Hesus kini nga sambingay sa dakong detalye o gipadayag nga ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao, ang uma mao ang kalibutan, ug ang kaaway nga nagsabod kanila mao ang yawa. Kini ang dakong panagbangi tali sa maayo ug dautan sa usa ka sambingay. Gipatin-aw ni Hesus sa katapusan sa kalibutan iyang wagtangon ang dautan sa makausa ug alang sa tanan. Oo, ang dautan sa katapusan hingpit nga pagalaglagon. Kini usa ka tinumdan sa kasiguruhan alang sa mga sumusunod ni Kristo. Gisultihan kita ni Hesus kung sa unsa nga paagi matapos ang tanan ug nagmadaugon si Hesus.